Hello guys, sa Inlay Vlogs ne. Tapang jud taghagbat sa kay ay agay ang atong bata kay sige sigilak. Di nagbantay man og bata atong inahan di maghagbat ta tabang taghagbat. Suito na dyan ay kamahagpat, no? Mutabang man dyan ka perminte. Ang suito na kamahagpat. Okay? Mao jud. Muna yung mong paboritong kanon. Sige lang kag kamunggay. Oh. Di ko anang hotdog kay walay lami. Lami siguro ay di lang kakapalit. Yung sa dream tripping pa. Tripping sad ka. Lami siguro ang hotdog ay. Di magkakapalit. Kamunggay rin may ma-afford mo. Oh, ma-afford jud. Ha? Oh, mas ma-afford. Magkakakuan. Mandilan sa kamunggay. Unya rag madato lang taoy. Unya na aircon karong Earlaps ay pangandoy. Ay pangandoy ng aircon kay mahal mo pera na sa kurente. Basi maputda ng hinunta. now bahala run out. Nabitaw tay ilaw. Ay pangandoy ng aircon. Daghanan ni mo pangandoy na kinabuhi. Nagpatasan ng kamunggay. Arong ikaw maghagbat na ko sa kamunggay ha. Kilalang matagaan ko garta ha. Kusuga pa din mo mangwarta di ay. Anak. Mga rata jud tane kay wa man jud may garta. Oo. Pordoy man ka pirme. Aw purdoy permente. Nagaadlaw purdoy. Oo na. Mo kung maayo muhagbat guys. Kay sige mag kuan kaon utan. Kung ano kung blatong ha kay ilunod na. Sunod na. Umala pa day naghugas. Mula malig flashlight imuhang suga pa. Mas pasig hagpat ingon may mahagpat. Mura sa kadalian sa nimo no? Si ate, no? Bimingaw na natutoy si ate. Waoy! Ang gibutangan, managlimog iti. Bitaw silang ga may makasup-sup og ite. Daga na ka? Ha? Daga na ka? Oy! Isang sup-sup ana yung tutoy. Di na niya kang sop-sop? Because, butangan ka ning dae. Kaya wala butang eh. Ha? Kung wala butang yung sop-sop, pagkiday ka? Oo. Alang taon, oy. Hi! Kada sakto gid imong gibuhat tabang kas trabaho aron ang imong inahan magbantay sa bata. Karong mali pa isad. Oo. Aron malipay bayad ba? Aw, bayad-bayad na ani sa karta. Bayad sa pagpatutoy sa imo ha. Ay, bayad-bayad sa utang. Aw, utang nadi kay utang. Aw, wala bitaw. Prank ram to. Ayaw pi. Alam mo ba? Nga naman naluoy, di aday ako maoy naluoy. Ano mo bantay og tarong, ay? Ihuong man eh. Sala mo? Mayo na jud gid kam hagpat. Nya no sa kana humal hagpat. Aw, ambot. Alas 12 siguro kumahuman. Patara. Unsa may subak na imong kamunggay? Ha? Unsa may subak anak nimo? Subak. Ang
Di mo dik sarap ug kuan. Oh. Asin. Oh. Pipit diha bang. Naaram na di ay. Asin lang, hindi sarap. Sakto na. Lami na na. Aw, sakto. Sakto og timpla. Kanang sakto sa og timpla. Ayusad. Ayusad. Bati og timpla ha. Hi, Abya. Higda na lang ka. Aw, higda lang mo dira pa. Harahay lang mo.